Ug kamo pod ginabira sa yawa matag adlaw. Matag panahon ang yawa gusto gyud nga manag-iya kanin. Busa buhaton niya ang tanan, manghilad siya kanimo aron maiya ka. Kung naay musulti kaninyo, nga naa siya diha sa desierto, igan ang Biblia, ayaw ka mo gadto. Pag naay musulti kaninyo, naa ba siya diha sa sulod sa kwarto, ayaw ka mo tuo niya na. Ang Ginoo ginisulti magkaigsunan. Sultian ta mo, ang yawa maayo kayo. He knows that his time is very short, mga kaigsunan. O tungod niya na, mga kaigsunan, himuon niya ang tanan. He masquerades, he pretends, he transforms himself to be an angel of light. Nga murag, it appears that Jesus is coming. Ang yawa mo'y magpagkaroon ingnon ni ina, magaisunan. Apan kita nga nagtuon sa Balaning Kasulatan, dili kita malisang. Kaning lawas na to nga madunot, pagasuluban sa lawas nga di na malata. O kaning atong lawas nga mamatay, pagasuluban magaisunan sa lawas nga di na mamatay. Immortality na ada magaisunan, pero sa pagbalik pa sa Ginoo. Pastor, makahatag batag paglaom, luyo diha sa ugma? Magaigsunan, gabi gisgutan nato kung kinsa ang hinungdan sa dautan nga kalibutan. And we answer that. Ngang responsable niya na maugid atong kaaway. Ang atong kalibutan karon puno sa problema. Tungod magaigsunan, financial crisis, uban pa. Gani sa gisulti nako gahapon, dia 2 days ago, na ako'y duha ka higala nga giampuan ako. Duha ka mga babae nga gibiyaan silang mga bana. Nga nawala na gyud, na hopeless na sila. Isa pastor, gusto pag mabalik ang among mga bana, mapasiguli sila ka namo pastor, pero wa na gyud pag-asa. Magaigsunan, kumusta man ang imong kinabuhi? Puno ba ka sa paglaom? Karon nga gabi, adunay tun-an nato nga topic kung mahitungod sa hope beyond tomorrow. Pastor, makahatag batag paglaom, luyo diha sa ugma, sa atong kaugmaon? Magaigsunan, sa atong pagbiyahe karon, hisgutan nato ning ancient Egypt. Kay kaning ancient Egypt, sultihan ta mo, mao ni lugar nga pitin daghanag tuo-tuog yun, nga nisupak sa balaan nga kasulatan. Gani, tanaw nato nga kumadto ganitag Egypt, makakita ta ni ining pyramids. Mangutana mo, pastor, sa unsang pamaagi nga ang pyramid o pyramids ginahimo? Sa unsa man nga tuyo, pastor, nganong ilam gyud gihimo ni nga lami biya kay tanawon sa layo? Ug bisan pag gani isa dool, akong higala nga nakaadto gid sa Egypt pagkagisyon na isap, pagkalami tanawon sa pyramids, maintain nila, nindot kay nga pagkahimo. Nangutana sila, unsa man nga rason, nganong ang pyramids gihimo man sa ancient Egyptians. Pagkagisyon ng sultiyan ta mo, that is to ensure afterlife sa ilang mga pero. Ang ilang mga hari igalubong diri, nagunaw sa pagkaisunan, nga bisag mamatay pa, naagihapoy kinabuhi. And this is our study for this afternoon, this evening. Magkaigsunan, tanawa, paghimo pyramids nga nasa Cheops Pyramid at Giza outside of Cairo, it took 120,000 slaves. Magkaigsunan, 120,000 ka mga sulugoon nga matag-adlaw naghakot og tubig, tag-adlaw naghakot og bato, tag-adlaw naghakot og yuta, magkaigsunan, just to build these big pyramids. And it took also 20 years to build this pyramid. Magkaigsunan, maghimo tag building, murag 1 year, 2 years, kaya na no. Pero kanidi ay naa nga pyramids, magkaigsunan, nga naa sa Giza, gihimo di siya og 20 years. Sa ato pa kaning 120 ka mga sulugon, nagtrabaho ni sila sulod sa 20 years para lang mahimo kaning pyramids. Wow! And this is documented. Magaisunan pyramid. Why was building this elaborate tomb so important to the ancient Egyptians? Nga naman, asa magituyo niya nganong kaning pyramid, ginahimo mangyud magkaison, o pyramid, ginahimo mangyud sa mga ancient Egyptians. I want to tell you, and this is the reason. In the Egyptian mind, the pyramid immortalized the pharaoh for the afterlife. Sa akong gisulti gani ha, ang ilubong nila lang hari nga pharaoh magkaisunan, o niya ang mahitabo, makaangko na kinabuhi, bisan pa og namatay na. They want to have life immortal.
Mauni nga naghimo sila ng pyramid for 20 years with 120,000 slaves nga nagbuild nini. In other words, this belief, they are longing the quest for immortality. Nagapangita sila o kinabuhi human sa kamatayon. This is immortality of the soul. Abi ninyo, sultiyan mo. That is believed by the Egyptian. And then, unsa pag magkaigsunan? Throughout the millenniums, I want to tell you, nga ang makatauhan nangita gyud og life after death or immortality of the soul. Sa gisulti na gabi ang ginooningon sa kang Adan ug kaiba, ayaw ko mo kumaon niya ng kahoy nga naas tong atungas na naman. Kaysa panahon niya kumumukaon, kamo mga matay. Pero ang gihungong sa yawa, dili kamo mamatay. Kinsay bakakon? Ang Ginoong yawa. Asa man siya rin si iba, patay na. So tinuod ang Biblia, tinuod ang Ginoo nga nagsulti siya nga kung kamo mukaon ini, kamo mga matay. Nangamatay atong unang ginikanan. Bisan pa ang iyang kaliwatan. Bisan pa sa atong kapanahonan karon. Nga naman, tungod sa mali nga pagpili. Apa nang yawa ni sulti siya, dili kamo mamatay. Bisag mukaon kamo niya na, dili kamo mamatay. Ug mao kani ang gipangita magkaigsunan, ang yawa mo'y author ani sa Egyptian, nagtuo sila. Maghimo silang pyramid tungod kay nagtuo sila nga aduna ra gihapon kinabuhi bisan og sila nangamatay. Moadto ta sa Turkey, sa Hattusha, the Hittite capital, magkaigsunan sa Turkey. Naapo sila belief. Tanawa ni ang picture. Mao ni ang Hattusha, the Hittite capital, magkaigsunan, and then naapod sila the same belief to have life immortal. Gani, kung muadto ka dito sa Turkey, musulod ka magkaigsunan ato ilang menteryo, makagsulod ka og narrow street, no, or narrow road. Gamay magkaigsunan nga agianan, unya ang both sides nini na ay gi-flash, na ay gibutang nga mga soldiers. Pirting taasan ni meters ni magkaigsunan, pila ka meters ni gibutang ning carved soldiers. And you can see it on screen. Makita ninyo ni nga naapay mga kalo, unya mga bantugan ng mga sundalo nga gi-carve niya na in both sides. Unya pag mulakaw ka, diha sa ilang tunga-tunga, makita nimo isig kilid nga naaning carved nga mga soldiers. Gani, at the end of this magkaigsunan, imo makita nga ang mga sundalo nagigdagbo sa ilang Diyos-Diyos seeking for immortality. Look at that. Egyptians are longing to have life eternal after death. Tanawa magkaigsunan ng Turkey, they have also the same belief. Let's go to Babylon. Babylonians sought for immortality as well. Nga naman, dito magkaigsunan sa Easter Gate. This is the Easter Gate. Inside magkaigsunan ni Temple of Bel Marduk, dito po ilubong ilang mga hari, kaya nagtuo sila magkaigsunan, kung ikaw ilubong dito, magkakaplag pugag kinabuhi, bisan pag ikaw namatay. Look at that. Egyptians, Turkey, and even Babylonians sought for immortality of the soul. They have this belief nga kung bisag mamatay ka, igalubong ka ni ini nga dapit, buhi ra gyapon ka bisan pag namatay na ka. Look at that. Let's go to Rome. Ang karaan nga Roma, also believing to have life eternal after death. Magigsunan. Tanaw na to. Na sila'y goddess. Nga ginganlan og si Eternitas. Symbolize the stability and eternal staying power of the empire. Ipasabot pagit pasulan tayo o sige pasabot niya. It could also be used to commemorate members of the imperial family. Kanibang mga special family, mga dato nga family, mga influential mga family in their time who had died and had been deified as a sign that after deification, they were considered eternal. It's not only Egypt, it's not only Turkey, it's not only magkaigsunan ang Babylonians, but also ancient Roman Empire believe also to have life eternal after death. Kani nga mga nasod, nagtuo sa mali magkaigsunan nga pagtulunan, nagtuo sila nga doon na nagyapoy kinabuhi, bisan nugihaya na ka, bisag namatay na ka, they believe on the immortality of the soul. Let's go to Machu Picchu. Ang Machu Picchu magkaigsunan, naani siya sa Peru, in our time today. From AD 1438 to 1533, the Inca Empire. Kaning adto nakita karon, this is considered as the Inca Empire centered in what
is now Peru. Unsa minaadri pasulantaya. At the top of the mountains, didto gilubong ang ilang mga emperor, si Manco Capac, o si Inca Emperor magkaisunan nga Ata Hualpa. They also believe that by burying these emperors, these two would have also life eternal or immortality of the soul. Gani at the top, mao ni magkaisunan ang ilang top. The cult of the dead Inca reaching for immortality. This is it. Kani nga mga nasod, nagtuog yun nga makabaton ra gyapon sila magigsunan o kinabuhi bisan paggihaya bisan paggilubong pero para nila di ka mamatay mo'y katumanan sa gisulti sa yawa nga di ka mamatay sa panahon nga ikaw mukaon ini. Let's go to Teotihuacan. This is in Mexico. Next year magigsunan ang World Youth Congress may tabo sa Mexico. Kung naay panahon nga makaadtos pasulantaya gusto gyud ko muani niini magigsunan nga lugar. Nga naman, kay kaning lugar po di ay, at its peak, magkaigsunan, was a city over 100,000 people. The largest city in America and one of the largest cities in the ancient world. Unsa may nasa top, musaka kaaning pyramid magkaigsunan, grabe. Sa akong edad karon nga 44, akong tanaw pag musaka ko ani, murag buto-buto gisiro nga akong kasing-kasing magkaigsunan sa pagginhawa. Kay grabe piting taasa gyud kay ni. Gani at the peak of this one, you can find the pyramid of the moon and the pyramid of the sun were amazing monuments revealing the quest for immortality. These 5 nations have the same wrong belief nga makabaton sila og immortality of the soul bisan pag sila mga matay. Let's go to, it was a city, culture, and commerce of ancient Mesoamerica. This is in Mexico, surpassing Rome in size, yet its inhabitants suddenly abandoned it for unknown reasons. Naani magkaigsunan, pero grabe kayo ka-dilapidated na. Let's go to the Chinese. Let's go to China. In the centuries-old city of Xi'an, the Chinese nobility attempted to immortalize their emperor by providing all the necessities of life after his death. Unsa man mitabo magkaigsunan? Tanawa ni. Kani nga picture na picturean ni magkaigsunan sa team sa General Conference nga team, evangelistic meeting magkaigsunan. Niadto sila dito og ilang na picturean nga sa panahon nga ilubong magkaigsunan di ay ang ilang hari. There are 20,000 soldiers nga maoy muguban niya securing his safety and his security after life. Gitawag ni magkaigsunan nga mga Terikara soldiers. Kaning nakita ninyo Terikara soldiers, sila magkaigsunan. 20,000 of them nga sa panahon gani nga ilubong ilang hari would be with the burial nga naman to ensure the security of life after death niining ilang hari nga gilubong. These nations, magkaigsunan, are practicing immortality of the soul. Pasulantaya, tinuod ba? I say, it is not true. It is not found in the Bible nga human ang taong mamatay, magkakaplag sa kinabuhi magkaigsunan while waiting for Jesus Christ. Atong tanaw ng Biblia. Tuna nato karon nga gabi para masabtan gyud nato unsay gipasabot sa balang nga kasulatan. Ang balang kasulatan, 1 Corinthians 15:51 to 53, behold, I tell you a mystery that the Egyptians did not solve, the mystery that this Turkey nation have not solved, a mystery magkaigsunan that is not solved by the Babylonians, the mystery that is not solved by the Romanian people, a mystery that is not solved by the Mexican and even the Chinese people even until today. What is this mystery? This mystery is what? We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in a twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. I want to tell you, young people, I want to tell you, brethren, ng immortality naa sa balang nga kasulatan, pero mauni ihatag kanato sa pagbalik sa atong Ginoo. Kaning lawas na to nga madunot, pagasuluban sa lawas nga di na malata. O kaning atong lawas nga mamatay, pagasuluban magkaigsunan sa lawas nga di na mamatay. Immortality na ada magkaigsunan, pero sa pagbalik pa sa Ginoo. I want to tell you that these kingdoms
Kani nga maging harian, magkaigsunan. From Egypt, they failed. And their leaders also failed. These kingdoms fall, and their leaders failed. But I want to tell you tonight that there is a kingdom on its way that will never fall, with a leader who will never fail. Can you say amen? I know if you're here, we will say amen. We are looking for that coming kingdom. And that is the kingdom of God, where Jesus is our leader who will never fail. Let us praise the Lord for that. In John 14:1-3. Ingon ang Ginoo, let not your heart be troubled. You believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, unsa gingon sa balang nga kasulatan, I will come again. Malipay ko, makadungog niini magagsunan. Ginamemorize ni sa akong mga anak. Kanibitong phrase ba? Nga, I will come again and receive you to myself, that where I am, there ye may be also. I like the statement coming from the mouth of Jesus Christ, that He will come again and receive us to Himself. Kaya bisag asa gan siya, tuwa usab kita magkaisunan. I want to tell you that God's end-time plan is revealed in His Word. I want to study with you Christ coming today. Number one, Christ coming will be a literal event. Pasulantaya, can you explain to me what is that literal event? Literal is a real event. Tinuod yun mga kaigsunan. But I want to tell you that today, ang millions of people believe on what we call the age of Aquarius. Unsa man ang age of Aquarius, pasulantaya? Ang age of Aquarius, kanang bitaw na akay kalinaw, na akay kalipay sa imong kinabuhi, that is heaven already. Wala na'y langit nga gipaabot mga kaigsunan sa first world country. Wala na'y langit ginatanaw mga tao. Nga naman, naana ang tanan nilang gikinahanglan. Ilang kalipay, peace of mind, naana kanila. So for them, it is already heaven. It is known to be the age of Aquarius. But I want to tell you that Christ coming is real. Is real, magkaigsunan. Gani, gisusama siya. In Luke 17:24, gisusama siya sa usa ka kilat. For as the lightning that flashes out of one part under heaven shines to the other part under heaven, so also the Son of the Man will be in His day. Sa Matthew magkaigsunan, nga, gikan sa silangan, ngadto sa kasadpan ang kilat, magkaigsunan, atong makita, ug atong hinumduman, nga si Ginisos nagsaad niini. I want to tell you that Christ coming is down from above. He won't rise up from below. I want to tell you, sa pagbalik, sa di pa mabalik ang Ginoo magkaigsunan, ang Biblia in Matthew 24, verses 2, 5, and 12, 5, 12, and 24, iyon ang Ginoo. Kung naay musulti ka ninyo, nga naa siya diha sa desierto, iyon ang Biblia, ayaw ka mugadto. Pag naay musulti ka ninyo, naa ba siya diha sa sulod, sa kwarto, ayaw ka mugtuon niya na. Ang Ginoo ginisulti magkaigsunan. Sultian ta mo, ang yawa, maayo kayo. He knows that His time is very short, mga kaigsunan. O tungod niya na, mga kaigsunan, himuo niya ang tanan. Gana ang Biblia, mga kaigsunan, in 2 Corinthians 11 verse 14, He masquerades. He pretends, He transforms Himself to be an angel of light. Nga murag, it appears that Jesus is coming. Ang yawa mo'y magpagkaroon ingnon ni ina, mga kaigsunan. Apan kita nga nagtuon sa balang ng kasulatan, dili kita malisang. You know, many also will come and will say, I am Christ. Ako si Kristo. And then, naghimo kong mga milagro o mga katingilahan ng mga butang. Paningon si Ginisos, na ito, Ginoo, di ba ako nag-ay mga basakiton? Naghatag ko og solusyon sa demon possessed? Ginoo, dawata ko, pero Ginoo, I'm sorry, I don't know you. Magkaigsunan, kining tanan, ang yawa, mangitag pamaagi, nga iyang linlahon, atikon ng mga tao, nga siya daw ni balik, si Ginoo sa balik, pero siya magkaigsunan, he masquerades. I want to tell you that Christ is coming down from above. He won't rise up from below. Nasayod ang tanan, diri sa Pilipinas. Dagag-angkon magkaigsunan, ni Nicaragua, ni nag-angkon niya siya, si Kristo. And we all know that. Diri po magkaigsunan, diri sa Mindanao, napoy na isulti nga siya si Kristo, particularly in Davao. Isulti, I am Christ. Ako si Kristo magkaigsunan. Gani, gisuroy na ko ako mga tigulan sa iglesia dito. And then,
makalilisang, gilecturan ang ako mga elders nga 60 ka buok, sa Batanon nga 26 anyos naglecture dito nga ningon, welcome to the kingdom of Jesus Christ where He dwells today here in Kalinan. Magkaigsunan, murag na nabawto akong balibo. Akong mga tigulang sa iglesia, murag na sikuhay, pastor, sa man eh. Abi ninyo, nilakaw ko magkaigsunan, nag-una ko, tao dinidagan, pastor, dagan dito kaya naging debate. Kung sa? Wa man nag-debate na nuri man tayo ilang lugar nga nung nag-debate man mo kinan akong ildan. Ngayon gikasapa naman ngon imo mag-debate. Ngatong ganhi dili man tayo man-debate. Ani tayo suru-suru man. Insa pastor, sultihan ta ka. Di na ko mobalik ang lugar pastor. Sultihan ta juga bisag librehon pa ko nimo balik. Di na ko mobalik kanay pastor. Nisulti ko nila pastor sa kamatuoran. Giingnan ako siya bakak na imo gisulti. Ka ang Ginoo mo balik pa, wa pa ang Ginoo diri. Iyang gisaysay magkaigsunan pinadayag kapitulo 21. Pastor, gihimo na ako na kay concern ko sa ilang kalawasan. Magkaigsunan, I want to tell you, there are those who pretend to be Christ and then will deceive many. Ang Biblia mo nagsulti ni Ana. Sultian ta mo ang pagbalik sa Ginoo, Acts 1:11. The same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw Him go into heaven. Magkaigsunan, sa makatilahan Diyod, ang iyang mga disipulo nagtanaw, gagibayo sa magkaisunan padulong sa langit, inubanan sa mga manlunda, o sultian ta ka sa magbalik sa Ginoo, uban po sa mga manlunda magkaisunan, ubanan po siya, o magsakay siya, diha sa mga panganod. Nahitabo na ba ni? Ngayon, dakan man magsulti nga sila si Kristo. Kung di ta magtuon sa barang na kasulatan, sultian ta magkaisunan, mga ilad kita. Ikaduha, Christ's coming is visible event. Ato siyang makita. Unsa inyo sa balang kasulatan? Revelation 1 verse 7. Behold, He is coming with clouds. Motong gingon ako ganun magkaigsunan sa Acts. And some eyes will see Him. Mo ba gingon sa Biblia magkaigsunan? Some eyes. Ang uban labang mata makakita kaniya? No, Pastor Lantaya. Behold, He is coming with clouds. And every eye will see Him. Unsa mga magkaigsunan, sultihan tamo, ang magkakita kaniya, dili lang na ang tumuto, dili na ang mga mata magkaigsunan. When Christ will come, magkaigsunan, ang tanang mga mata makakita gyud kaniya. Isulti na ako, nga makakita, magkaigsunan sa pagbalik sa Ginoo, ang tanan nga mga buhi, nga mga dautan sa iyang pagbalik makakita. Ang nangamatay nga mga dautan, di pa makakita sa pagbalik sa Ginoo magkaigsunan. Kay i-reserve na sila after 1,000 years. No, natay tupay ko nana. Pero ang makakita po pagkaisunan, ang mga matarong nga makakita sa pagbalik sa Ginoo. And every eye will see our Lord Jesus coming. Matthew 24:30, nagkana yun. They will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. Bisag unsa imong rasa, ma-Amerikano, ma-Negro magkaigsunan, ma-African magka, ma-Pilipino magka, ma-Chinese magka, bisag imong color black, white magkaigsunan, yellow or brown, I want to tell you that all your eyes will see our Savior coming from heaven. Ang atong mata, mo'y magkakita magkaigsunan kaniya. The third description of Christ coming, that Christ coming is audible, madungog. Ang balang ni kasulatan nagkanayon, for the Lord Himself will descend from heaven with a shout. Kinsa mo singgit magkaisunan? Is our Lord. He will descend. Mupakanaog sa gikan sa langit, uban ang dako nga singgit magkaisunan. In other words, Christ coming is not secret, and Christ coming magkaisunan is not silent. Grabe, ang Diyos mo'y musinggit magkaisunan, with the voice of the archangel and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. I like this statement. The dead in Christ will rise first. Mga kaigsunan, I want to tell you, sa pagbalik sa Ginoo, ang imong anak nga namatay nga palangka, makadungog sa singgit sa Ginoo, and God will say, come forth, my boy. Come forth, and he will rise. Ang imong mama nga buutan nga namatay diha sa kamot sa Ginoo ni Pahulay, nakadungog siya o makadungog siya sa singgit sa Ginoo, unya iuli siya kanimo. Kumusta ka, igsuon? Sabi nimo, pangitaon biya kasi mo anak nga namatay nga nabanhaw. Kung ikaw mo biya sa pagpangalagad karon, paminaw. Dagag mga backsliders nga naminaw kanako karon, paminaw mo nako. Mao ni ang panahon nga mobalik ta kang Ginoong Hesus. Nga naman,
Kay kung pagbalik ni Jesus banhawon ang imong anak nga nahigugma kanimo, mangita siya, Lord, asa man akong papa? And the Lord will say, wala imong papa diri, tungod kay nipili siya sa pagkadautan ni sa pagkamaayo. Na ako'y batanon magkaisunan, nga dasig nga batanon. Gibisitaan ako. Insa pastor, mananghid ko nimo. Ingko nga man, insa pastor, muhawa ko sa simbahan. Dili ko mabagslide. Mubiyag ko sa Seventh-day Adventist, pastor. Gusto ko magpahulog. Kung ikaw ordinado sutian na sakit na sa kuwa. Ikaw sa may rason. Gitaron ko sa istorya. Sa may rason nga nung mubiya ang kasimbahan. Insa pastor, na ako igipanguyaban sa simbahan na mo, pastor. Usad yung katuig ako mapunguyab, pastor. Nagtinarong yung ko, nananggit po ko sa kanan. Pero wa yung ko gisugot, pastor. Ang sakit, pastor, kay among kauban sa distrito nga pikas nga simbahan, nanguyab niya, usa lang kasimana, naguyab sila. Pastor, sakit na sa kuha. Mukhang takog tugad bida glory sa simbahan, niya makita na ko silang duha, mura ko mamatay, pastor. Parang masulbad ni problema na ko, mahawa ko, pastor, di na ko mag-adventista. Mubalik ko sa akong karaan nga reliyon. Magigsunan, agbayan ako siya. Ikaw gigugma ta ka, gigugma ka sa Ginoo. Ayaw hawa. Siya sumay tambag ng pastor ko, ayaw hawa. Ikaw yung baton, balhin og lain simbahan. Ayaw hawa sa simbahan, ayaw biya sa simbahan, pero biyain na imong simbahan, dito lang ka sa pikas ng simbahan mo simba. Magkakita pa ka. Ko nga, if God closes the doors, He will open more bigger doors. Yung sa saying mo na, pastor, kung saying bitaw, magkaigsunan ni hawa siya. After 3 months, nagsimbahan siya sa pikas ng simbahan, nakauyab siya. Nakita ko siya, pastor, pastilan, sakto gito yung mo, pastor, day. If God closes the doors, He will open more bigger doors. Kung ka naman, sa tanawa, pastor, gipailan niyang uyab, pastilan, mas gwapa pa kaysa iyang gipanguyaban nga katunga sa gisugot o gisa katuig. Abi ninyo, mga batanon paminaw mo nako. Pag magunhaw na bitaw mo nga ang kinabuhi daw way pulos, hinumdumi nga sa pagbalik sa Ginoo. Ang nangamatay nga inahan ninyo nahigugma kaninyo mangita bayan ninyo. Ang inyong amahan nga nahigugma kaninyo. Ang inyong mga higala nga imong suod kaayo, nga imo pang gidala ngadto sa kamatuoran, mangita na kung asa ka. Ginuwasa sila, ang tubag sa Ginoo. Wala sila dire kay nipili sila sa pagkadautan. I like this statement in 1 Thessalonians 4:16 that the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them. I like this statement. Akong gi-bold pagkaigsunan ng with them. Kaning word niya, together. Lami, kayo sa pagbalik sa Ginoo, ikaw, imong asawa, imong anak, imong mama, imong papa, maigsoon, magkiguban, magkaigsunan sa pagbalik, pagsugat sa atong Ginoo, diha sa kahanginan. I like this word, together with them. Dadunta magkaigsunan, o kitang tanan mag-uban gyud. Uban kanila, uban sa ating hinigugma, uban sa atong asawag bana, wagi mawala magigsunan, wagi mabilin. Pagkanindot kayo nga teksto. Pasalig sa Ginoo nga iyatang kuwaon sa iyang pagbalik o magigsugat kitang tanan mag-uban diha sa pagsugat sa ato ang Dios diha sa kahanginan. And thus we shall always be with the Lord. I like this word as well. We will be always with the Lord forever and ever. Sa Davao, samtang nag-youth pastor ko, gitawagan ko, nga pastor, magpakasal ko, nagpakasal sa magisunan o hapon. Nalipay siya tungod kay after many months, nabuntis siya. Excited siya sa iyang first child nga ipakatao niya. Nabuntis siya. Nakabisita ko siyang balay, lipay may magkaisunan, kay suna mo siyang higala. Hendo ni abot ang panahon nga ikapanganak na iyang anak magaysunan. Ano, you know, ang iyang bata na anak niya nga na problema sa kasing-kasing. Nagproblema ang mong inahan. Nagtawag din siya sa mua. Gipampuan magaysunan. But I want to tell you, after 18 hours, ang bata namatay. Maot gilubong nako ni Pastor Lantaya nga pinakabata, 18 hours old nga bata. O matag adlaw magigsunan, after nga release siya sa hospital, muadto siya sa cemetery, magdasyag bulak din siya, pastor. This is a flower of hope that is reminding me of Christ's coming. Nga akong anak, nga gihatag na ako, pastor, ibalik ka na ako.
ang imong mama o imong papa nga namatay, magigsunan, ibalik ka na kanimo. We are so happy to have a God like Him. Sa pagbalik sa Ginoo, makita na to ang kalipay sa mga tao, magigsunan. Grabe kayo kakalipay, ang kadaugan nga maangko na to sa iyang pagbalik. The next one, Christ's coming is a glorious event. Kung sa inyo sa balang kasulatan, for the Son of Man will come in the glory of His Father with His angels, and then He will reward each according to his work. I want to tell you that the real Christ is coming in the sky. That the real Christ is coming to resurrect the dead. Magigsunan. And there would be a reunion. And then kitang tanan, paganindot kayo tanawon, nga musugat kita sa Ginoo, inubanan sa mga manlunda sa langit, nga muuban usab pagbalik magigsunan. Ug kitang tanan, muuban dito sa langit. Uban kaniya. It is a glorious event. The Christ coming is also a climactic event. Pastor, and behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. Duha ka klase nga tao magkaigsunan sa pagbalik sa Ginoo. Kaning puno sa kalipay nga nibalik iyang manluluwas, o kaning tao nga naguol kaayo sa iyang kinabuhi. Unsa gingon sa bilang kasulatan, Pastor? May tungod sa mga tao nga daotan sa pagbalik sa Ginoo. Basahan nato pinadayag sa 15 nga to sa 17. And the kings of the earth, the great men, the rich men, the commanders, the mighty men, every slave and every freeman, hid themselves in the caves and in the rocks in the mountains of the mountains, and said to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb. Magigsunan, for the great day of his wrath has come, and who is able to stand. I want to tell you, ang mga tao nga daotan, managsinggit, muadto sa mga kuiba, ug mayon tumpagi kami, kay di kami makaharong sa pagtanaw sa iyahang himaya. Magkaigsunan, it is a climactic event. Pero alang sa mga taong maayo, mga tao nga binalaan, mga tao pinasaylo magkaigsunan, kasasala at ang tanan, pero napasaylo na Ginisus, kaya niduol sila kang Ginisus magkaigsunan, because they take Jesus as a personal Savior. Alang kanila, usa ka celebration, tungkol kaya nga itong Ginoo, mo'y gipaabot sa dugay ng panahon ni naabot magkaigsunan, ug nagsaad nga mag-uban ka nato, ug modala ka nato sa langit ng puluyan na niyang gandam, alang ka nato. Apa ni ining mga dautan, kinsa man ang makatindog? Who is able to stand? No one can be able to stand sa pagbalik sa Ginoo. Pastor Lantaya, what is about the secret rapture? Tinood ba ni Pastor? No, it's not secret. Sa gibasa, ang Ginoo gani mo'y musyagit magkaigsunan, napay secret rapture. It's not. Matthew 24:36. But on the day and the hour, no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. Si Ginisus may nagsulti nining, bisan pa ang mga anghel sa langit karon, wa gyud nakibalo kung kanus-a mubalik ang atong manluluwas. Even the angels in heaven magkaigsunan. And we don't know the hour of his coming. Only the Father knows that. But know this, that if the master of the house had known what hour the thief would come, he would have watched and not allowed his house to be broken into. Diris kagayan, natoy magtiayon magigsunan nga na ilaila na mo, nagikan sila gawa sa nasod, and then natug sila first night diris kagayan ng balay, pagmata na magigsunan, ilang kwarta nga dako-dako wala na. Uban nga mga kamera nangawala na magigsunan. Isa, Pastor, wa gyud mi kamata. Nakasulod gyud diri sa kwarto, Pastor. Pero may gani kay wa pun mi gipamatay, Pastor. Gipangkuha lang among kwarta o gipangkuha ang mga kamera ug uban nga mga mahal nga mga butang, Pastor. Insa nalipay ra pud mi, Pastor, nga wa gyud mi kamata. Kay kamata mi magpinusilay gyud mi, either ako'y makapatay or ako'y mapatay. Magigsunan, ang kawatan di ginamusulti nga mingon siya mangawat ko at 11:50 in the evening. No. So Christ as well. No one knows of his coming except God the Father knows that. Magigsunan, naisugilanon sa usa ka magtiayon. Nabag-o sila naminyo, namalit sila mga butang, unya napuyo sila og lugar nga bag-o alang kanila. Samtang nag-file sila sa ilang mga butang, nagbutang po sa magigsunan sa ilang barbecue machine dito sa likod. Uy, pag human nila, kay magsugbaon ta sila, naunsa man nga, nawala man ilang barbecue machine. Insya,
Kawatan, di may maayo din lugar nga itong pagkapuyan, naaman nila kang kawatan din Hani, murag di gid safe nga dili ta mapuyo. Bago patak karon pang primerong adlaw na to, nawala na gani atong barbecue machine. Asa naman to? Gikawat na to. Pagkaugma magigsunan pagmata nila, uy nakita nila kani ilang barbecue nga machine nga naanay note nga nagsulti, we just borrowed it, amo lang gihurman, sorry for the inconvenience. Unya nagbutang pagyud og duha ka ticket sa cinema. Ingon si ang bana, mami, pastilan ang nagkuha dayon ato mami no? Maayo jud kayo. Nangais lag sorry. Unya naghatag pag isa nato duha pag ka ticket sa cinema. Mami, mag-ilis ta. Mga tuta kay gamito nato ning ticket kay mga nanaw tag sini. Magigsunan na atog sila sa sini nanaw sila. Pero pag uli nila ang tanan nilang butang sa balay nangahanaw na. Nangahurot na. I want to tell you, no one knows of Christ coming. Ang thief, di ginamusulti kung sa oras sa mga wat magigsunan. So with the coming of Christ. When Jesus comes as a thief, the world will not expect it either. Matthew 24:44. Therefore, unsay buhaton nato, also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Magigsunan, sa pagbalik sa Ginoo biya, wa kita kay balo. Busa ang tambag sa barang niya kasulatan, mangandam kita sa tanan niya panahon. Kaya ang anak sa Dios, mubalik sa oras nga wagi nato gi-expect. 2 Peter 3 verse 10, tambag magigsunan. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with a great noise, and the elements melt with fervent heat. Both the earth and the works that are in it will be burned up. So ang tambag magigsunan, I want to tell you that the second coming is a surprise to the unprepared. Alang kanimo nga wa ka naanda magigsunan, unprepared ka, surprise ti alang kanimo. Pero sa Dios, alang sa mga tao nga nangandam sa balik sa Ginoo, alang ka nato. Nga nagkaibulos ka maturan, ikaw nagpaminaw karon, nasayod ka sa pagbalik sa Ginoo, di ka angay maratol, di ka malisang, nga naman kay nasayod man ka sa pagpangandam sa iyang pagbalik. Duha lang ka klase sa tao magigsunan sa pagbalik sa Ginoo. Ang usa masalbar, ang usa mawala. Tanawa, ang nasalbar magigsunan with great rejoicing, manag-awit, managsinggit, ngayon Diyos ni balik na. Tanawa ang picture magigsunan. Tanawa po ang mga tao nga nangawala, nagpili sa pagpakasala, nipili magigsunan sa pagbulutan sa yawa. They are lost. Mugsinggit sila, tumpagi kami sa mga bato, o tumpagi kami sa mga kuiba, kaya di kami makaharong sa pagtanaw sa iyang himaya. Magigsunan, I want to tell you that there is no second opportunity. The time to get serious about salvation is now. Nangutan na, Pastor, sa pagbalik sa Ginoo, napabay siyan sa ihatag niyo. Pabalik na Ginoo, Pastor, sa iyag yung pagbalik, muhatag pa ba siya siyan sa kanako, Pastor? I want to answer that no. N-O, no. For two reasons. Number one, it's not in the Bible. Ikaduha, karon nga panahon, giyatagan ka sa panahon sa Ginoo, giyatagan kag chance sa Ginoo more than 10,000 times. So tiyan tayo mag-iisa, every breath of yours, mataginhawa ka nimo, chance ni sa pagbalik nimo sa Ginoo. Kaning mga tao karon, naminaw nako nga nawa sa pagpangalagad, nawala sa pagka-dentista, nawala ka tungod kay nilaylo ka, nangita kag kalipay, nangita ka sa kalibutan, ug nihawa ka, sultihan ta ka, pagbalik na ginawa na kay tsansa. Kay hukman na tamagayso na sa pagbalik sa ginawa na hukumdaan, either ikaw maluwas or ikaw malaglag. Sultihan ta ka, nga mataginhawa ni mo karon, usa ka na katsansa nga mobalik ka sa Ginoo. Usa ka tsansa nga mobalik ka ug imong dawaton imong pagkamakasala. If you are struggling with your guilt, with your sin today, deal with them today. Karong adlaw, ay na paabdaog nga magigsunan. Karon nga nagapaminaw kay kapasulan taya, ay nahuman na, ayaw na, tabu-taog ma pa. Ikaw nagaminaw karon. If you are dealing with your sin and your guilt, deal with it now. Because today is your chance. There's no second opportunity. The time to get serious about your salvation is now. Why? 2 Corinthians 6 verse 2, behold now is the accepted time, and behold now is the day of your salvation. Magkaisunan,
nagigistorya si Pastor Lantaya kanimo. Si Pastor Lantaya, puno usab sa sala. Makasasala usab. Kamo na puno po sa sala magkaisunan. Kitang tanan. All have sinned and fall short of the glory of God. Ug kamo po ginabira sa yawa matag adlaw. Matag panahon ang yawa gusto gyud nga manag-iya kanimo. Busa buhaton niya ang tanan, mangilad siya kanimo aron maiya ka. Apan sa sultian ta magkaisunan, ang Dios sa langit nagsaad nga siya mobalik. Ug siya maghatag kanato sa kinabuhi nga di na gid mamatay. Immortality would be given to us. Karon magkaisunan, looking back, the Egypt, the Turkey, the Babylonians, katong gipangsulti na ko gina magkaisunan, ang Peru, even Chinese, Mexican, these nations believe on the wrong belief. They thought that immortality is now, but no. In the coming of God, ang immortality would be clothed to you. Busa dawato na to, sa tibok na tong kasing-kasing, sige ni Jesus, nga walay pagbalibad, atong dawaton siya. Kung sa atong pagdawat kaniya, makabaton kita, o ginabuhing dayan, o mag-aandam kita sa iyang pagbalik. Remember that today is the day of salvation. Ay napaglangan-langan igsoon. Balik na sa sabakan sa Ginoo. Ay napaglangan-langan akong hinigugmang magigsuunan bisag asa kakaros tibok ang kalibutan nagapaminaw. Ang Dios na igugma kanimo. Ug nagsaad siya na mag-andam og pulianan kanimo. Ug kung siya makaandam na siya mo balik pag-usab kay kung bisag asa siya kita iyang ubanon. Ang Dios magkapalangin kanato. Looking forward to the coming of Jesus Christ with great preparation. Balik ta kang Ginesus. Dawato na to atong sala magigsunan. Mo balik ta kaniya. Ug mangandam ta siyang pagbalik aron kung kita magigsunan, makakita pas pagbalik na Ginesus buhi pa, malipayon kita sa pagsugat kaniya, makakita ta magigsunan siyang pagbalik. Because Christ's coming is real. Christ's coming is literal. Christ's coming is visible. Christ's coming is audible. Christ's coming is glorious. And Christ's coming is climactic. Are you longing for that day that Jesus will come? The question is, Jesus is coming. Are you ready? Pastor Lantaya, usba daw, Christ is coming. Are you ready? Kung exchange na kung kaisunan ang words, ang sentence nga nagkanayon, Christ is ready. Are you coming? Come to Him with confidence and be prepared for His soon coming.